Kanay pagyahapon kita sa bag-ong tuig ug uban ni ana kinahanglan natong ipadayon ang ato ang kaugalingon nga nahisubay sa kabubuton sa plano sa Dios alang sa atoang kinabuhi. Ang atong kinabuhi ingon man ang kalihukan nato kinahanglan atong itumong diha sa plano ug sa kabubuton sa Dios. Sa miaging simana naghatag si pastor og 5 sa iyahang upat di ay 5. Katong 5 no. Upat pero 5. Okay. So, naghatag siya og upat sa iyahang opening salvo alang sa 2025. Ug nagsulti siya kabahin niini unsaon nga ang kapakyasan dili mao ang kapilian sa Dios alang kanimo ingon man alang kanako. Mutuo ba ta ana? Nakahinumdum ba mo sa upat? Okay, sige. Magtrivia ta. Una, unsa man? Fail not, dili mapakyas. Ang kabubuton sa Dios alang kanimo, dili mapakyas. Ina ng imuhang katapad, ang kabubuton sa Dios alang kanimo, dili mapakyas. Dili ka pakyason sa Dios. Sa mga nagtanaw online, sa nisalmot sa online, sa ato ang service karong kabuntagon, isulat diha, dili mapakyas ang kabubuton sa Dios sa ako ang kinabuhi. Ikaduha, insistence. Unsa ni siya sa Binisaya? Pagpamugos. Sa Hebrew, kutspa. Aron dili mapakyas buot sa Dios nga kita mamugos ug magpadayon sa kabubuton sa Dios alang kanato. So nahinumduman ba ninyo nga ang pagpamugos nagpasabot nga nagdumili ka sa pagdawat o pagsupak sa kapildihan. Imong gidilian ang kapildihan, imong supakon, imong dilian ang mga oposisyon. Ug tungod niini ikaw ang kabubuton sa Dios dili gayod mapakyas sa imuhang kinabuhi. Dili ka muhurar, dili ka muhunong, dili ka muundang ug dili nimo itugyan ang kapakyasan diha sa kamot sa kaaway. Kung dili itugyan nimo ang imong pagtuo diha sa Dios ug ikaw mutuo nga ikaw malampuson. Amen ba mga igsoon? Dili nimo ilabay ang kanang panultihon nga giingon nga puting nga tuwalya. Nakahinomdom mo? Nga kung ang coach sa usa ka boksingero, iyang ilabay ang puting tuwalya, ang bot pasabot, ang iyahang boksingero, pildi na. Dili nato na himuon, igsoon. Kay nga naman, aduna kitay kadaugan kang Kristo Jesus. Amen. Ikatulo, V. Unsa man ang V? Vision, or sa Binisaya, pananawon. Buot sa Dios nga ikaw o ako mahimong usa ka tawo nga adunay maayong pananawon. Ang pagkawala sa pananawon maoy hinungdan sa pagkahanaw sa usa ka tawo. Kay baluta sa bersikulo nga atong gibasa sa miaging Domingo, nga kung ang tawo walay pananawon, siya mahanaw lamang. Hello? Hello mga igsoon? Ang pananawon sa usa ka tawo kini maoy hinungdan nga kita magpadayon kung naa kay vision sa imuhang kinabuhi, naa kay vision para sa imuhang pamilya. Aduna kay hinungdan ngano kang magpadayon hangtod sa hangtod. Ikaw makaluhutay ingon man nga makabot nimo ang imuhang tunmong sa imuhang kinabuhi. Hello? Tulo na to no. Ang last, unsa man?
enthusiasm, kadasig o kaikag. Buot sa Dios nga mahimong kitang tanan, isip magtutuo kang Kristo, madasigon nga tao, aron dili kita mapakyas sa ato ang tumong. Ang kadasig mao ang imuhang kahinam, excitement. Mao ang imong kahinam nga kini maghimo og grabe nga interes sa imuhang tumong, sa imuhang kalipay. Kini kanunay ang maghimo kanimo ug maghatag kanimo og kusog aron maabot ang kinatumuyan sa kalampusan. Nahinumduman ninyo? Kinatumuyan, zenith of success. Sa Tagalog, rurok ng tagumpay. Sa ato ang lingwahe, kinatumuyan sa kalampusan. Hallelujah. Maugyod ni ang tumong sa Dios para sa matag usa kanato nga anaa kita sa kinatumuyan sa kalampusan. Unsay giingon sa Dios nga kita ulo ug dili kita ikog. Nahinumduman ninyo? Mauna nga kung naamoy maatubang nga mga babag ingon nga man mga hagit nga magpaundang o magpahunong diha kaninyo sa inyong tumong sa kinabuhi. Gamita ang inyuhang pananawon. Gamita ang inyuhang kadasig, ang inyuhang kaikag. Hello? Aron maabot ninyo, nato, ang kinatumuyan sa kalampusan. Nasabda nato? Karong kabuntagon, buot ni pastor nga maghisgot sa lahi, nga hilisgutanan, nga gibutang kaniya sa iyahang kasing-kasing adtong Martes sa gabi. Ug kini mahitungod sa pag-ayo sa imuhang kaugalingon aron mahamutan ka sa Dios. Sa English, unsay nakabutang diha? Fixing yourself. Fixing yourself to be approved unto God. Pag-ayo sa imong kaugalingon aron mahamutan, umuuyon ang Dios sa imuhang kinabuhi. So, adunay mga paghagit, karong kabuntagon, adunay mga paghagit gikan sa pulong sa Dios sa matag usa kanato, pero una ni ana magampo kita. Dios nga gamhanan sa tanan. Anay kami sa imuhang atubangan, nagpadayon nga nagtindog ug nibarog sa imuhang mga panaad sa matag usa kanamo. Daghang salamat o Dios nga ikaw naghatag kanamo ug maayong pananawon sa amuang kinabuhi. Ug tungod niini Ginoo, imo kaming tabangan, imo kaming buligan, nga among makabot o Dios ang among tumong, ang among plano sa kinabuhi. Ingon man sa paagi sa balaang Espiritu Santo, siya ang magauban kanamo kanunay sa among pagkinabuhi, sa among paglakaw ni ining kalibutan. Siya kanunay ang magdihog kanamo sa amuang mga plano. Daghang salamat o Dios nga dili mapakyas ang among tumong sa among kinabuhi tungod kay ikaw magauban kanamo. Aduna may mga hagit, aduna may mga babag, apan kami kang Kristo Jesus madaugon. Kang Kristo Jesus kami malampuson. Daghang salamat o Dios sa imong pulong karong kabuntagon nga magpadasig kanamo. Nga kami magpadayon diha sa pagpangalagad kanimo. Ilalom sa imuhang dihog, ilalom sa imuhang presensya, ilalom sa imuhang gugma. Daghang salamat o Dios karong kabuntagon panalangini ang imong mga pulong o Ginoo. Ingon man
sa akong pagpamulong sa imong mga pulong. Dihugi Ginoong Dios ang mga pulong nga mugawas sa akong baba, nga kini mamahimong panalangin sa matag usa nga makadungog, nga ania karon sulod sa imuhang balay, ingon man sa mga nagtan-aw online. Daghang salamat Ginoo nga ang imong presensya mulihok sa mga tagsa-tagsa namong kasing-kasing, sa tagsa-tagsa namong panimalay. Daghang salamat o Dios sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Amen. Unang punto. Kita kinahanglan nga maghunahuna sa pag-ayo sa atong mga kaugalingon. We are to be conscious of fixing ourselves. Unsay bot ipasabot sa pag-ayo sa atoang kaugalingon. Buot niini pasabot nga atong tan-awon ang usa ka kinatibuk ang pananaw niini sa AI, ningon si pastor. Iyang gitan-aw kini sa net, sa AI, ug iyang nakuha kini sa Google. Niingon diri, kung atong ayuhon, kining fixing, niingon ang AI, kung atong ayuhon ang usa ka butang, kita sa tinuod nag-ayo o atong gitapakan. Kasabot mong tapak? Kay gitapakan, ang usa ka nadaot o nabuak nga butang. Naghimo niini nga magamit pag-usab. Mahimong maglakip kini sa pag-ilis sa pyesa, pag-adjust sa mga himutangan o pagsulbad sa usa ka problema aron mabalik kini sa iyahang kondisyon ug kini mo andar pag-usab. Nasabtan ba nato? Nga kung naay madaot, di ba maghunahuna ta unsaon nato pagkumpuni? Unsaon nato pag-repair? Kung madaot ba ang inyong auto, moingon ba mo ako na lang ning ilabay? Unsa may hatong buhaton? Muktawag kag mekaniko kay imuhang ipa-repair. Ang aircon kung madaot unsa man, pirni mining mga daot ning aircon na may pay ilabay na lang ni. O di ba? Ang bisikleta kung mawad-an og hangin, di ba mo flat man na. Unsa may inyuhang buhaton? Imo mang tangtangon tong interior. Sabot mo interior? O kanang interior, moingon mo, pastora nga naman kang kabalo, kay intawon, duha ko katuig nga magbike sa akong eskwelahan, 14 kilometers. 14. Munang kabalo ko anang interior. Ug mahiyos ang ligid, imong tangtangon. Oh, kanang mga roskas, mga bulitas, mga wala. Oh. Dili na ako ilabay kay wala ko sakyanan. Kay atong panahon na ang sakyanan every 3 hours. Kanang autobus amo gitawag og autobus. Every 3 hours kay probinsya man. Every 3 hours magulat ka. So mauna kay balo ko ana mga igsuon ha kanang mga binukid nga istorya kabalo ko ana konsulta dire. So atong bot pasabot ani kung naay madaot sa atong balay di man nato ilabay. Ilabay ba nato? Di man nato ilabay. Ingon pa si pastor naa siya pay nakita sa net nga ang pag-ayo sa naglakip usab sa pagpuhunan sa panahon. Investment of time, no? Puhunan sa panahon, kusog, pagtuo og pipila ka kombinasyon sa kasing-kasing ug utok. Kanang magkumpuni ka, kinahanglan manimog time. Dili mahimo nga wala kay pasensya. Hello? Kanang magtahi di kag karsunis nga naghisi. Ug dili ka kabalong mo tahi, mo ingon ba ka nga sunugod na lang nako ni? Ha? Di ba? Kay kinahanglan nimo og pasensya, kinahanglan nimo og panahon.
kinahanglan nimo utok unsaon nimo pagtahi. Kasabot ba ta? Kinsay naay palanggana dire? Naatay palanggana, naatay balde, di ba? Kanang mabuak, maliki ang atuang balde, di ba? Mangita man tag panahon nga kana ganing plastic, imo nang sunugon ba? Unya imo muna imong ibulit. Sabot mo bulit? Mo na imong ibulit didto sa liki aron dili maliki. O di ba? Dili man kamo ingon nga samok maning baldiha, samok maning palanggana, ilabay na lang ni, mupalit na lang ko. Sana all. O di ba? Subot pasabot kining pagkumpuni, kining pag-ayo nanginahanglan ni siya og kanang mag-invest gyud ka og time, panahon. Ingon man imong gamiton ang imuhang utok ug imuhang kasing-kasing. Gamiton pud nimo imong pasensya. Di ba? Hello. Sa atong kinabuhi, aduna po'y mga butang nga nangguba, di ba? Sama sa daan nga pananglitan ka ng imuhang balay, daan. Pwera lang kung bagong balay, alangan madaot, di ba? Kung nadaot imong jealousy, unsa man imong buhaton ana? Imo na lang bukod tanan? Di ba? Mangita man jud kag paagi nga imo jud nang hugtan aron dili na mahulog ang jealousy, di ba? Ang ato ang mga kasilyas kung mabarado, unsaon man na, di ba mangita man tag pangbomba para dili na siya mabarado. Maguba ato ang gripo. Ato man kumpunuhin, dili man nato na ay, samok ni oy. Di na lang ko, balhin na lang ko balay. Di man mahimo, maguba imong balay. Unsa may imong buhaton, moingon ka nga sunugon na lang nako ni. Maguba imong gater, kasabot mo gater? Kanang atop, magtulo. Unsa may imong buhaton, di ba? Buliton man na nimo og bulkasil. Di ba? Di man ka mog ingon nga, ay, di na lang kun ini mo puyo ining balaya, ay, tulo man. Di ba? Mangita kag paagi nga imong kumpunihon. Mangita kag paagi nga imong ayuhon. Nasabda na to? Maghimo ta og usa ka desisyon nga kinahanglan atong buhaton niining kining mga butanga. Kung dili, moingon ka pananglitan, tulo imong balay. Usa na ka semana, nya pirming nagulan-ulan, pirming nagtulo, wala jud kay gihimo. Nakontento ra pud ka nga natuluan ka sa ulan. Unsa may mahimo, dili ra man ang atop ang madaot, hasta man salog. Di ba? Pwera lang kung semento ang salog. Pero kung kahoy ang salog, magabok man. So mangita jud kag pamaagi nga imong ayuhon. Labi na ka ng balay nga ganing balay nga daan na gyud kaayo. Di ba naa man na siya baho? Di ba na ibaho? Kanang balay ba nga kahoy? Kanang balay nga kahoy nga dugay na kayo na siya baho. Ang imong buhaton ana para mawala ang baho, imong kaning kahoy man na butangan nimong sulignom bakaron. Imong pinturahan. Di ba kumpuni mangita jud kag pamaagi kay aron ikaw may nagpuyo diha. Di ba dili man lahing tao, ikaw man subot pasabot mangita kag paagi, mangita kag desisyon, magdesisyon ka nga imuhang kumpunihon ang imong balay, mahimong bag-o ang daan nga balay. Di ba? Sakto ba mga igsoon? So ingon ana nga ato ang ayuhon ang mga butang. Kining ayuhon o pag-ayo aron mapaandar pag-usab nga naguba nga mga butang. Aduna po'y butang sa kinabuhi nga nanginahanglan kanunay nga ayuhon sa atong kinabuhi. Naapoy mga butang sa atong kinabuhi nga kinahanglan pod ayuhon, pag-ayo. Ayuhon, pag-ayo aron magpadayon nga unsa man kanang kanang maayo ang dagan sa imuhang kinabuhi. Hello. Nasabta na to. Sama sa unsay para mabag-o ang atong kinabuhi. Sa
sa balay, unsa may ato ang pamaagi para mabago ang balay. Di ba? Sama sa akong gisulti, nga kung daan imuhang balay, kami nakapuyo mi sa una sa Manila, bago pa lamang ninyo ni pastor, usar ka kwarto. Di ka mahimong magpuyo sa usa ka balay dito sa Manila kay perting mahala. So nagrent lang mi usa ka kwarto, lahi pag yun ang CR sa gawas, no? Adtong panahon na ang 800 perti na nang mahala. Sa amo ang panahon. Mga 19, kano sa mi nagminyo? Kalimot naman ko kano sa amin. Pastor, sorry ha. Nakalimtan ka na ako nga nagpakasal ko nimo. Sukuan ako yung pastor karon. 1984 man siguro to. Why, klaro. Nakalimot lagi kay, kuan na good. 60 plus. Ikaw ba di ay? Okay. Sige. So, guba ang, dili man guba, kanang maayo man siya nga kwarto, pero ilang yun nimo nga daan nga balay. Kay naadyoy amoy, naadyoy say baho. Bisan mabutang kag floor wax diha, imong pinturahan, nindot ang kurtina, kay si pastor, mananahi man nagkurtina. Siguro mahimo siya mag-sideline, no? Pahimo na ako ingon ini ko kurtina. Mananahi man siya. Nindot among kurtina, oy. Nindot among kurtina. Daan nga balay, pero baho gyud siya. Baho gyud siya. In short, ang amo ang gibuhat, na, butangan nato og silak. Sabot mog silak. No. Silakan nato aron mawala ang baho. Silak. Hasta ang salog, silakan. Nahumot ba ya? Bitaw, nahumot bitaw, makahumot bitaw ng silak. So mauna nga to ang buhaton, di ba? Kung naay dili nato pasagdan kung daan na gani. Nya nagpuyo man ka, nya wala man kay abilidad nga magbayad og libo-libo nga balay, agwanta ka. Kinahanglan pug ka, pasensya pug ka. Makontento ka. Di ba? Unsa to? Pasensya o kontento. Kontento sa ka. Unya magampo ka. Nga dili pud taman-taman diha ra pud ka puyo nga pahita ini Lord oy. Di pud ka magreklamo nga paita ini oy. Paita ini oy. Gipaita ini akong gipamana oy. Nasayop man siguro ko napayo lang ko ining gamay nga kwarto. Dili ka mag basol-basol. Hello? Makontento ka, mapasensya ka, naa kay desisyon nga pagabuhaton. Aron dili magpadayon nga maguba imuhang balay, imuhang paninduton, di ba? Hello? So kung walay mag-ayo, kung dili ka kabalong moayo, wala po kay desisyon, nakontento ra pug ka diha, na, samot gyud na kaguba ang imuhang gipuy-an nga balay. Sa atong kinabuhi, nagkinahanglan pud og pag-ayo. Ing na daw na imong tapad. Sa atong kinabuhi, nagkinahanglan pud og pag-ayo. Wala gyud ta makaamgo nga adunay usa ka butang sa atong kinabuhi nga nagkatigulang. No, nagkatigulang naman ta. So pag magkatigulang na gani bisad ang usang sa kabutang, kung daan na gani na mabuak na, maliki na. Ingon ana man pud ta, no? Kita kinahanglan nga mahuna-hunaon nga atong tan-awon ang atong mga kaugalingon nga nagkinahanglan kita isip tawo nagkinahanglan ta og pipila ka mga pag-ayo. Kasagaran manggod atong makalimtan kung unsang paagi kita padayong mag-ayo o magbag-o. Kabaluta, maayo kayo tang mutanaw sa mga kinabuhi sa uban. Di ba? Maayo kayo tang mutanaw sa manatsar. Kasabot mo manatsar? Manaway. Kanang manatsar sa kinabuhi sa uban. Unsa man na siya, oy? Ngano man na siya? Di ba? Manaway ta. Mutanaw ta sa ubang kinabuhi
sa ubang pamilya, sa ubang tao, apan napakyas ta nga atong tan-awon ang atuang kaugalingon. Hello? Maayo kaayo tang manaway. Maayo kaayo tang mo criticize. Kung naapay first honor sa criticism, kanang critics, number 1 gud. No? Mo criticize gud ta. Pero ang ato, nakalimtan nato ang kaugalingon natong kinabuhi. Ang ato ang kaugalingong apan. Unsaon man nato pag-abot ni ining atong relasyon, no? Una, moingong kag Kristohanon ka. Pero number 1 kang mananaway. Number 1 kang libakera. Kinahanglan atong tanawon. Una, uban sa Dios. Isip magtotoo. Una, uban sa Dios. Ikaduha, sa ato ang mga kapikas, husband, wife, sa atong bana, sa atong asawa. Ikatulo, sa ato ang pamilya. Ikaupat, sa ato ang mga igsoon kang Kristo Jesus. Sa atong panagtigom, sa atong kagalingon, nga magkauban, nga makugihon. Sa tinuod lang, kung unsa ang naapektuhan sa pandemya, alang sa imong paglakaw diha sa Dios. Naapektuhan ba ta sa pandemya? Ha? Hangtod karon no, naapektuhan pa ang uban. Pero daghang salamat kining 6:30 naagyod kanunay. Di ba? Naamo diri kanunay wala. Kamo wa mo choice kay worship leader man mo. Pero atong makita dili lang ni siya problema sa Praise Revival Center. Kung dili hasta pod sa mga ubang churches. Kadaghanan moingon gyud sila, mangutana sila kay pastor. Pastor, sa inyo bang church? Mauni. Ngan si pastor, ana man, nanimba man. Kanang, okay pa, pastor? Okay man. Unya, may ngon kumusta inyong offering, pastor? May ngon kumusta ang tao? Na. Inyong offering, pastor? Okay man. By the grace of God. Kay nga no, naingon sila kami, pastor, affected yun me. Naiusa ka simbahan nga, wala na gyud sila nakabalik sa una sa ilang girentahan. Wala na, ngano man. Siguro financially, no? Financially, unya mga tao murag wala na namalik. Murag suka daw adtong pandemic nagkatibulaag na. Wala na namalik. So, usa ni siya sa problema sa usa ka pastor, no? So naingon sila nga, maayo pa mo diha sa Praise Revival Center kay naamoy kuan kanang naamoy nagsuporta sa inyo ha. Nga foreigner. Yun ana man gyud na dayon. Di ba ingon ana tinuod lang. Di ba ingon ana man dayon no nga makabayad pa mo. Naamang gyud nagsuporta sa inyong foreigner yang si pastor nga dili. Amo ang blessing namo dili gikan sa abroad kung dili gikan sa above. Not from abroad but from above. So mas maayo na atong tangon nato ng mentality nga ang ato ang blessing gikan sa abroad. Ngano di ang Pilipino pobre? Ha? Labi na ang mga Kristohanon? Hello? Hello mga igsoon. Dili nato dawato ng mga pamulong na gikan sa abroad ang inyong blessing. Ngano day dress Pilipinas nga dato man ang Pilipinas. Naalay apan. Di na lang kumusulte, kabalo naman mo. O tanawa react mo. O. Sana all may Okay. So mayroong mga Okay. So tanawa Mao ni ang angay natong ayuhon sa atuang kinabuhi.
unsa tong naapektuhan sa pandemya. Pero ako mapasalamaton ako sa Praise Revival Center nga kita pagbalik gyud dili man dayon ingon nga daghan-daghan dayon ang mga nangapil, pero akong makita nga namalik gyud ta. Hinay-hinay gyud ta ang namalik og namalik sa normal, di ba? Amen ba? Hallelujah. Pakpakan nato daw ang Ginoo be. Salamat sa Dios. Salamat sa Dios. Amen. Atong basahon ang Romans 12:2. Do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Of your mind. Ang punto nga buot diri isulti ni pastor nga wala ta naghuna-huna kung kamo magpahiuyon sa sumbanan ni ining kalibutan. Gipasidan-an ni Pablo, Apostol Pablo, ang mga Kristohanon sa Roma, bahin ni ining mga pagpahiuyon. Ang buot pasabot ni ingon siya dire, ayaw kamo pagsunod sa mga gawi. Do not conform any longer to the pattern of this world. Ayaw kamo pagsunod sa mga gawi sa mga tao ni ining kalibutana. Og ang pasidaan ni Apostol Pablo importante kaayo gihapon karon para kanato sa atoang panahon sa 21st century. Kini mao kanunay ang usa ka lig-on nga dangatan o kalagmitan nga mahitabo alang sa mga Kristohanon o mga magtotoo sa tanan nga mga edad. Hello? Og niingon si pastor, mangutana siya. Niingon siya, ngano nga ang uban kanato, dili kuno kanunay nga muanhi batag Domingo sa atuang panagtigom. Diri sa simbahan, sa adlaw sa Ginoo nga kita gipaabot nga magtigom. Nag-expect nagdaho manggod ang Ginoo nga matag Domingo naagyud ta sa iyahang balay. Hello? Ang uban mo ingon man sila nga live stream lang mi hala. Kuan na di ay first service ra ba ko. Unya kay naudtuhan man ka ay live stream na lang gud ko. Di ba? Live stream na lang ko. Igsoon. Ang Ginoo nagpaabot kanimo. Nagpaabot ang Dios. Ang live stream maayo ni. Maayo man ni kay dako kaayo ning tabang labi na adtong pandemic, dako kaayo ning tabang nga dili ta makari diri sa atong panagtigom matag Domingo apan naa tay live stream. So dako ni siya tabang pero ang live stream dili ni siya panghulip. Sabot mo panghulip? Ha? Panghulip? Sabot mo? Dili ni siya panghulip sa literal nga naata sa sulod sa balay. Ang live stream kay para ni siya sa emergency. Pananglitan. Naay nahitabo sa imuhang balay. Di man ka moingon, ay hindi live. Pasagdan lang nako na oy. Pananglitan na isakit, imong bana, imong asawa, imong anak. Ay in Jesus name na lang na oy. Simba jud ko. Dili po dingon ana igsuon. Ang live stream pang emergency ni siya kung naay emergency nga nahitabo sa imuha. Mahimo kang mag-live stream. Hello? Kung ikaw out of town, wala ka diri sa Davao, maka-live stream ka. At least updated ka gihapon sa pulong sa Dios. Di ba mga igsoon? Naa kay sakit. Dako kaayong tabang ang live stream. Sakto ba mga igsoon? So daghang kaayuhan pod ang live stream. Pero ang live stream, dili ni siya panghulip sa literal nga pag-ari sa simbahan. O mayroon ka nga, excuse ako, ay dire live. Kuan lang usa ako, sa balay lang usa ako magtanaw online kay kanang kuan manggod, kanang daghan pa kong buhaton. Dili, hatagan nato og panahon ang Diyos. Kay unsa na lang kaha kung ang Diyos dili ta hatagan og panahon. Ato daw balihon. Ang Diyos, grabe kay mo hatag sa atoa og panahon. Di ba?
Hatag siya og dako og taas nga panahon. Atong balihon kuno be. Nga kung dili ta hatagan sa Dios og panahon, unsa kay mahitabo sa atoa? No? Mao nang mga igsoon nga atog yung mag-invest gyud ta sa ato ang time diha sa Ginoo. Amen ba? Wala man kumaingon nga sayop ng imong gibuhat nga nag-live stream lang ka diha. Kung dili panghulip ang live stream. Kung naa ka sa Davao, ari ka. Naa man tay duha ka pilian, 7:30 man og 10, di ba? Mamili lang ta. Kung gusto nimong naay Friday, attend pug kag Friday. O di ba? So mao ni ang ug moingon ka nga tan-aw lang ko online pero maayo imuhang lawas, pero naapog ko'y igagaw dito sa Manila, ningon siya nga, katuganing kan. Senior naman siya, ingon siya nga, ay tita, ay tita, senior na ako, 65 na ako. Alam mo sa church namin, Tagalog man siya, alam mo sa church namin tita, ang mga senior, once a month lang kami na pwedeng parang may option ang mga senior. Na akong pangutana sa mga kinsay senior dire. Ayaw mo kaulaw. Kinsay senior dire. Makontento mo nga di mo musimba. Kapoy biya ng senior nga magsimba no. No, Sister Inday? Di. Dili siya sayop ko mayon ta ko mo bitawa. Ala, nakusog pagkusgan pa di Sister Inday gyud no. Amen. Natanawa no, ang uban nga siya nga senior na 65, senior na. Di ba kusgan pa man to? Makasuroy-suroy pagod siya. Makasuroy-suroy ka anang samal, suroy-suroy ka libot-libot ka anang Eden unya. Pag abot sa simba mo ingon ka nga once a month lang. Naaman may option, ingon man ang among church, nga naami option nga kanang online lang kaming mga senior. Once a week, what to make church. Unsa po ni no? Nabalik na dili man sa pagpanaway. Di man gud na insakto. Sangtang naapatay kusog, di ba? Angay gani nga naata sa diba sa simbahan? Hello. Atong tanawon, dili alternatibo ang dili ang puli kining panghulip kining live stream ha. Atong tanawon ang Hebrews 10 verse 25. Niingon diri sa NIV, let us not give up meeting together as some are in the habit of doing, but let us encourage one another. And all the more as you see the day approaching. Okay, so usa pa ka in version. New American Standard, ni siya na nasab. Not forsaking, ningon dire. Una, let us not give up. Ang iyahang version dire, not forsaking our own assembling together as in the habit of some, but encouraging one another and all the more as you see the day drawing near. In NCV, New Century Version, you should not stay away from the unsay nakabutang diha? Church meetings. Unsa man ni siya? Meeting ba ni? Assembling ba ni? Gathering ba ni? Muna naingon diri, do not forsake. Let us not give up. You should not stay away from the church meetings as some are doing. But you should meet together and encourage each other. Do this even more as you see the day coming. Kabalo ba mo mga igsoon nga sa ato ang panagtigom na atay matagbo nga usa ka igsoon nga naay problema. Unya ikaw ang gamiton sa Dios nga magpadasig diha kaniya. Mauna ningon ang pulong sa Ginoo, do not forsaking our assembling
together. You should not stay away. Dili ka mupahilayo, no, sa mga meeting sa simbahan. Kay kitang tanan gamiton yun sa Ginoo, mga igsuon. Ingon man nga ang imuhang presensya makadasig pod sa matag usa. Hello? Labi na ang mga senior. Kay balo ba mo mga senior nga apil pugo. Nga makadasig ang atong presensya sa simbahan. Kay nga ano man, senior nagug ka. Usahay na nagugay mga sakit-sakit, tuhod, sakit-sakit, unsa pa diyang mga sakit-sakit. Apa na apa ka diri? Hello? Makadasig na sa mga batanon, sa mga gulang-gulang na, sa hamtong-hamtong, mga batanon nga, siya manggani, nisimba ni aten pa, naapay kusog, nga makasimba, maka-attend pa, hello? Mauna nga, gingon sa Ginoo nga, dili nato i-forsake, dili nato pasagdan, ang atuang panagtigom. Unsa ang nahitabo diri, mao nga adunay usa, kapag pahiuyon sa sumbanan, niini sa kalibutan nga nahitabo. Ang kalibutan wala makakita sa importansya. Hello? Ang kalibutan, kining mga unbelievers, wala man sila makakita og importansya. No? Nga matag Domingo, naagyod sila sa simbahan. Kadaghanan kining mga naa sa kalibutan, unsa man, muagi ra sila og simbahan, manguros lang sila. Hello? O niya ang ilang ginahuna, nakasimba na sila, di ba? Ingon ana, man ko sa una. Tanan simbahan, kuros. Tanan simbahan, kuros. Umuagig simbahan, adto dito sa tubig. Ana, di ba? Nakaagi ta ana, di ba? Nga ako ang feeling nga, limpyo na ko. Akong feeling nga, Diyos nun ako. Bitaw, tinuod, bitaw na. Mo man ay feeling na mo, man na may tudlo na mo kanang tubig diha. Nga ugmuana ka. Huli na ka. Di ba, wa na kay sala. Basag maagi lang, pero dili man gud na pamaagi sa Ginoo. Nga, mura ra maggibastos na to ang Ginoo, no? Di ba, sa tinuod lang. Nga, ana lang, wala man lang gani ka mo kaingog, Our Father? Hello? Wala man lang ka mo kaingog, Our Father who art in heaven? Murag gibastos nato ang Ginoo ana, no? So mauna nga ang mga unbelievers, ang mga kalibutanhon, wala sila dili sila magbutag og importansya matag Domingo. Masatagan pa nilang importansya nga tuwa sila sa beach, tuwa sila sa mall, maghatag sila og panahon. Di ba? Adto sila dito, pero kita isip magtotoo. Isip magtotoo kang Kristo. Gi-expect gyud ang Ginoo nagdahom gyud nga naata sa iyang balay matag Domingo igsuon. Hello? Hello? Apan ang mga ubang mga Kristohanon magtotoo na impluhensyan pod sa kinaiya sa kalibutan. Atong tanawon ning pulo nga conform. Ang pulo nga pagpahiuyon, conform. Sa Grego, nagsulti og managsama. But pasabot, managsama, pare-pareho lang. Hello? Mao ni pasidaan ni Apostle Pablo, do not conform to the standard or to the pattern of the world. Ang but pasabot ni ini, giporma sama sa kalibutan. Sa itsura, sama sa iyang paagi, sama sa iyang hunahuna, sama sa iyang batasan, sama sa iyang pinulungan. Hello? Giporma, managsama. Ningon diri, do not conform. Dili ta magpahiuyon niining mga kalibutanhon. Kay kita pinalahi naman ta. Gilahi na ta. Kita mga balaan na ta mga igsuon. Unsa may but pasabot ani nga managsama. Halimbawa, kintahay, pulo mo nga naa sa opisina.
Ang 5, Kristohanon. Ang 5 pod, unbeliever. Pero dili nimo makita kinsa ang Kristohan, kinsa ang unbeliever. Hello? Ngano man, way kalahian. Pinulungan, pareho. Pamatasan, pareho. Kung namalikas ang unbeliever, mas namalikas pa ang Kristohanon. Hello? Tinuod bitaw na. Naabitay na ingon nga, ningon siya, ay, wala ko kahibalo nga, Christian di ay siya. Ngano man, mura manggug dili. No, ngano mang nakasulti siya nga, murag dili, kay but pasabot managsama. Pareho lang, nag-conform lang, nagpahiuyon lang sa pattern sa kalibutan. Hello? Naapadyoy usa, ako mismo naingon siya nga, Ma'am, Christian ka? Ang ko nga, oo. And siya, asa inyong church, ma'am? O sa Praise Revival Set, asa na dapit, ma'am? Sa Kamos. Oh, murag na ako'y amiga, ma'am, nga taga diha. Oh, tinuod, kinsa man. Siyempre, di ba ikaw, mainteresado man ka? Oh, kinsa man. Siya nga, si Kuan, ma'am? Ah, oo, kaila ko, ana. Mga gagmay pa na sila. Oh, hasta ilang ma'am. Ah, kaila jud kanila, ma'am. Oh, kaila ko, kay bata pa na sila. Naa naman sa Praise Revival. Unya kay, naminyo naman niya, duha na ang anak ba? Ngun siya nga, Christian dahil siya, ma'am. Oh, kay sa Praise Revival, Christian siya. Ngano di ay? Ingon siya nga, ay, di na lang kumusulti, ma'am. Gusto na ako untang imarites. Ngano, nakakonclude siya. Pagkahuman nagpadayon siya nga, ang trato manggod niya, ma'am, sa iyang mama, kay murag iyang katabang. Ha? Buutan man to. Agagupod. Dili, oy, buutan to, oy. Ay, dili good, ma'am. Iya man ganing awayon ihang mama, nga kang kabalo ka. Ay siya nga, diri kay kuan mo, anak man iyang mama diri, niya iya mang awayon. Niya, di ba Christian, ma'am, dili nga anak, ma'am, no? Na, kabalo pa siya. Kapait. Di ba? Mas kabalo pa siya sa standard di ay sa Christian. So mauna nga, dili, mga igsuon, maudyo na akong ampingan sa mga mall, nang taas kayo ang kanang magbayad ka nga mulinya jud ka. Unya na ay musingit. Di ba na may musingit? Unya, ano man to siya? Unya magyaw-yaw ka. Tapos may yung jugo nga. Di ba? Kaysa naka-experience sana. Kana maglagot ka kay wala tinuod ka ni istorya, pero ang imuhang nawong, ang expression sa imuhang nawong, ilhandaan na suko ka. Hello? Hello? Di ba? Naunsa man to siya. O, di ba? Ampingan yun nato ang mga igsoon. Munang ban, mag-post sila sa Facebook, lisod ko no magpa-Kristiyano. Lisod ko no. Dili man. Kung musunod lang ka standard. Di ba kay Kristohanon man kaya ka, gibago man kaya ka. Naapa kay pasensya. Hello? Hello? Sakto ba mga igsoon? Pasensya man ang i-test ana. Ato ang pasensya. Hello? Dili ta mo ingon nga. Nun sa mga, oy, ako biyaw na, ha? Mas maayo ng imong paunhon. Bitaw, na-experience na ako na. Ako ang nauna. Unya, naingon siya nga, ma'am, tulura man ng ako Ako na lang diha. Ngayon ko nga, tanaw-tanaw sa akong naabay mga Christian.
Ing nano niya, lo, pastora ba na nagwaliwali na siya? Hala, kalain batasan. Ang pinga nato na ha, kay dungog ni Kristo. Dungog ni Kristo. Lisod. Siya nga, sige, ikaw una. Tanawa. Pirtin niyang lipaya, pirtin niyang pasalamat. Thank you, ma'am. Oh, tanawa. Ingon, ana. O kung nasuko pa ka, ganyan pa ko dre. Kakita kag away. Asa naman ta? 9:03 na. Okay, so sige. So, mauna nga, dili na tutugutan nga ang ato ang pinulungan, ang atong batasan, gipurma o nahulma sa kalibutan. Ang ato ang mga paagi. Siya bitaw, nag-bribe bitaw. Naglagay po ta. Dili. Di ta. Kanang dakpon, kinsa gidakop diri og kaning kitong naka-yellow gani og ano sana? Ha? CTTMO sa Davao ra man ano. Naabitaw nadakpan bitaw mi. Bitaw nadakpan mi. Kini si Ed, kailaman mong Ed. Maro kay niya. Pakita dayon ni siya og ID. Nga mobilib pod ang mga o niya kay wala gyud. Lista. Wala dugaya oy. Ayun na Ed, way epek imong ID no. Wa na Ed, lahi naman Ed ang LTO Ed. Di man na LTO, kuan man na city mo man na. O niya, naghulat lang di ay perting dugaya. Naghulat og ana. Oh, naghulat. Pagkahuman, wala gyud minibayad. Kay naghulat man siya. O niya ingon si Ed nga, diri lang gud ta. Bitaw lang ta nagdali. Di man puta malate. Pasagdi lang gud na gud. Pagkahuman, gikapuyan siya og sulat-sulat. Aron ingon lang siyang sulat-sulat ha. Pagkahuman, gibalik niya. Siya, boss, sa sunod ha, pag-amping mo ha. Ayaw mo. Unsa Ed, nakuha ang lisensya Ed. Wala na aday epekto pagyahapon ang imuhang kernel. O sige. Naman siya ID. Na-ID si Ed nga ipakita, di siya dakpon. Kasi naka-experience kita to, Sister Dane, kita ba to, Sister Josie? Si Ed po nag-drive. So anyway, kitang mga Kristohanon, pamaagi sa kalibutan, mga naman yun na. Di ba? Paagi sa kalibutan, muhatag yun na. Pero kita, dili. Kay Aaron, makita nila ang standard. Ngalahi ta. Madugayan man ta, pero kay kabalo mo kung mag-bribe manggod ta, makasala man pud ta naam na sa Biblia. Hello? Atong nasabtan? Okay. So mauna, dili ta mo pahiuyon sa sumbananan o sa pattern sa kalibutan. No? Nga mura pud ta og susama sa kalibutan. Na pareho na hinuon ta sa kalibutan. Kini kung mo conform ta, kitay nag-uyon-uyon o nahimo tang sama sa kalibutan. Mura ra pud ta og kalibutanhon. Walay lahi. Mura ra pud ta kalibutanhon, walay kalahian. Apan dunay usa ka butang diri na nakabutang. Ingon siya, do not conform to the pattern of this world. Sumbanan sa kalibutan. Unsa may buot pasabot ni ining pattern? Unsay buot ining sukdanan o sulundan. Pattern, sulundan. Okay. O sukdanan. Kung kinsay kabalo diri manahi? Sister Lita, kabalo diri manahi. Okay. Brother Bal? Kabalo ko manahi? Patay ko ni mong karsunes. Sige. Kining mananahi, na sila'y pattern ng Manila paper, no? Una, ilan ng sukdan ka. I-measure. Pagkahuman, ilan ng mag-cut na sila sa pattern sa Manila paper, di ba? Unya, putlon nila katong tela, panapton,
i-pattern nila sa unsa tong pattern sa Manila paper. Ingon ana, para masakto gyud ang sukod. Insakto ba, Brother Val? Insakto? Okay, sakto ko no. Una iyang kuhaon, di ba? Kuhaon niya ang sukod, unya ang papel, pagkahuman iyang putlon ang panapton. Unya, kung karsunis man o sinina, mauna na ang iyahang pattern. Mao kini ang paagi sa kalibutan nga mag-umol kanimo aron ikaw mahiuyon niini. Ug busa, kinahanglan nga atong tan-awon ang atoang kinabuhi ug tan-awon nato kung giunsa bata giumol sa kalibutan sa pagpahiuyon sa iyahang kaugalingon. Adlaw-adlaw o matag-adlaw sa panahon atong susihon aron atong makita ang atoang panginahanglan nga kanunay nga ayuhon alang sa atoang Diyos, para sa himaya sa atoang Diyos. Dili kinahanglan natong baghuon ang atoang mga hunan. Dili ba? Di ba? Kinahanglan natong baghuon ang atoang huna-huna. Atong basahon sa Romans 12:2. In we do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing pagbag-o sa inyohang huna-huna. NLT, do not copy. O don't copy the behavior. Unsa ko no? Don't copy the behavior and customs of the world, but let God transform, baghuon ka into a new person by changing the way you think sa imong huna-huna. Atong makita diri unsaon paagi nga kita dili mapahiuyon kung dili kita mausab. Naa kinahanglan nato ang pagbag-o. Sakto ba mga igsuon? Karon, kung moingon ka nga ang pagbag-o dili kini ang pagbuhat o paghimo pag-usab. Nga pagbag-o, paghimo na lang o pagbuhat pag-usab dili. Kay sa Grego kini naghisgot sa usa ka metamorphosis. Kabalo naman taana no. Kinsay science teacher dire si Sister Maida. Di ba, Sister Maida? Science teacher no, Carlo. Okay. Aklong tanawon kung sakto ba ni Sister Maida ha. So usa ka maayong ehemplo ay ang alibangbang. Sabot mo alibangbang? Alibangbang sa amoa higop-higop. Sa Tagalog, paro-paro. Okay. Paro-paro. So kini siya kining atong makita kining higop-higop no alibangbang nga di man ni siya nindot, gikan man ni siya sa ulod, di ba? Kukon gibalot sa uluran, di ba kasabuta uluran, pagkahuman sa sulod naa na siya ay kinabuhi. Okay, so sa paglabay sa mga pipila kaadlaw usa na nini siya ka nindot na, di ba? Pag maulod na siya nindot. Unya kining ulod, moingon ta nga peste man ni siya sa mga tanom. Sakto ba, Brother Peter? Kining mga ulod, peste ni siya sa mga tanom ba? Ilang kanon ang mga dahon. Karon kini dili kung atong tan-awon, kining ug mugawas na sa kukon, no? Kining katong kinabuhi nga naa sa sulod, mahimo na siyang caterpillar, di ba? O kini, dili na siya ngilad tan-awon. Ngilad pa ba o nindot na? Nindot na. Labi na kung mahimo na siyang alibangbang. Naamang ganay House of Butterfly, diri ba to sa Davao? Oh, tanawa nga naman, lain-lain nga mga colors. Subot pa sabot nga kining mga alibangbang pod naapod ni siya contribute sa kinaiyahan sa environment, no? Pero una nag-agi siya og kamaot. Sabot mo maot? Maot. Dili maayong tan-awon, maot siya, ngilad siya. Okay. Marita sa ikaduhang punto sa atoang sa sermon ni Pastor. The way the fixing happens. Ang paagi nga ang pag-ayo mahitabo. Ang pag-ayo mahitabo sa huna-huna. Di ba naingon to dito ganiha?
renewing of your mind. Do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Mao kini ang paagi, ang pag-ayo mahitabo, pinaagi sa pagbag-o sa huna-huna. Matikala ka, unsa ang kahulugan sa pagbag-o sa Grego? Sa Grego, atong tanawon, mas well explained siya, no, sa Grego. Anakainosis. Unsa kuno? Anakainosis. Sa English, renovation. Kasabutaan na. Renovation. Sa Merriam Dictionary, ang renovation, atong hubaron sa binisaya, himuong bag-o pag-usab. Unsa kuno? Himuong bag-o pag-usab, ingon aron mapasig-uli sa mas maayong kondisyon o kahimtang, pinaagi sa paglimpyo o pag-ayo o pagtukod, pag-usab. Ikaduhang definition, una man tong definition, sa Merriam, revive. Ganiha, renovation. Ikaduha, revive. Ikaduhang kahulugan sa pagpasiuli sa kalagsik, kinabuhi o kalihukan o mabuhi pag-usab. Kinahanglan nga ingon ni ini kanunay nga butang sa atoang kinabuhi. Renovation o revive. Dili kita kanang mapaus-us gani, no? Deteriorate, no? Dili kita mapaubos o maus-us o samot nga madaot sa atoang paglakaw uban sa Dios. Kung ang atoang kinabuhi sa pag-ampo wala sa maayo o mas maayo nga kahimtang adtong 2024, nan kinahanglan nato nga mapasig-uli kini ang espirituhanong kusog, our spiritual strength, kinabuhi o kusog, kinahanglan nga naanay, unsa man, kadasig or kaikag, excitement. No? Kung sa 2024, human naman to, ato nang baghuon, ato nang usbon karong 2025. Magmatidud-anon na ta sa ato ang kaugalingon, mahitungod sa paagi sa ato ang pagkinabuhi. Hello mga igsoon. Ayaw, sama sa pasidaan ni Apostol Pablo, dili ta magpahiuyon. Magpahiyon sa sukdanan, sa kalibutan apan kita magbag-o sa atuang huna-huna. Moagi ta sa meta for possess. Samtang ang atuang mga huna-huna gibag-o. Dili man sayon ang pagbag-o. Sama sa ulod. Dili man dali-dali nga nahimo siyang paru-paro, di ba? Dili man dali-dali nga na maanindot na kaayo tan-awon. Niagi pa siya og kamaot, kangilad, di ba? So ingon ana pud ta sa ato ang kinabuhi. Ang ato ang huna-huna diri wala lamang nagtumong o nagpunting bahin sa utok. Oo, panguna kini nagpunting sa ato ang salabutan. Our intellect, salabutan. Sa Grego, atong hubaron kini nga nagtudlo sa huna-huna, sa pagbati o kabubuton. Nagpasabot nga kini naghisgot sa atoang huna-huna, emosyon o kabubuton. Ang naglakip diri mao ang atoang personalidad. Kita, personalidad. Ang atong mga pamatasan. Unsa may atong baguon? Ang atong mga personalidad, ang atong pamatasan, ang ato ang mga kinaiya, ang atong mga panghuna-huna, renewing. Di ba? Baghuon ang huna-huna. Ug ang tanan nga mga butang nga kabahin ni ini, butanga. Ang huna-huna naglangkob sa tanan, mahitungod sa ato ang pagkatawo. Ang atong huna-huna, naglangkob na siya. No? Covers everything about our being. Naglangkob ni siya, isip, pagkatao nato. Mao niya ang gitawag nga
Unsa ni siya? Psyche. Psyche. Ana rin. Psyche. Oh, kabalom na ana, psyche. Psychology. Dihagikan ang pulong. Sa Hebrew, dili Hebrew, Greek. Suke. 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 Wala diya. Tangtangon lang ng Y. Suke. Butangan og U. Suke. Sa Greek. Greek. Okay. So sa psychology, kini siya gitawag og kining psyche, galamhan. No? Kung atong hubaron ang kining psyche, galamhan. No? Mao ni ang kinatibuk-an sa atuang hunahuna sa tawo nga naghunahuna nga walay panimuot. No? Kini mao ang tinuod nga atuang kalag kanang sa sulod. Mao nay atuang tinuod. Ang gawas dili man ni. Kunsa ka sa sulod, mao na ikaw. Busa ang renovation, ang pagbag-o, magsugod yun sa atuang galamhan sa psyche, sa sulod, o sa atuang kalag. Ang atuang kalag. Sama sa gingon ni Pastor nga, ang atuang kinaiya, ang atuang personalidad, ang atuang panghunahuna, ang atuang pamatasan, ug tanan natong mga psikolohikal nga paghimo, gilakip na niini. Kauban na niini. Ang punto mao ang atuang tibuok kalag. Ang atuang kalag. Kinahanglan nga mabag-o aron mabag-o. Ang atuang kalag, ang atong panghunahuna, ang atuang kinaiya. Ang atuang kalag kinahanglan mabag-o mga igsuon. Ang atong kinabuhing Kristohanon mao ang usa nga kanunay nga paglakaw sa pagbag-o. Dili man automatic nga karon na born again ka ugma perfect na ka. Naay metamorphosis, naay pamaagi unsaon ka baghuon sa Dios. Hinumdumi igsuon. Bisan ikaw gusto nimong mabag-o ang imong kaugalingon. Kung walay tabang ang Ginoo, dili gyud ka mabag-o. Kinahanglan kita kung buot natong mabag-o, mutawag yun ta, mangayog yun ta og tabang sa Ginoo. Kay ang Ginoo ra gyud ang magbag-o kanato. Hello? Magpaanindot nga magwapo ang atuang kinabuhi. Hello? So mao na sa atuang paglakaw isip Kristohanon, no? Kinahanglan nga mabag-o ta. Hello? So sa 2 Corinthians 4 verse 16, ingon dire, therefore, we do not lose heart, though outwardly, sa gawas, outwardly, we are wasting away. Yet, inwardly, sa sulod, sa kalag, we are being renewed day by day. Sa matag, adlaw, gibag-uta sa Ginoo. Amen ba mga igsoon? Sa New Century Version, ingon dire, so we do not give up. Our physical body is becoming older and weaker. No, sa tinuod lang, kung mas tigulang na ka, mas huyang naman jud ka. Dili na makumpara adtong mga bata-bata pa ka, 30 years old ka. Okay? So, mas luya na ka, mas huyang na ka. Ang kusog nimo sa una, nawala na gamay. But our spirit, ang atoang espiritu, ang atoang kalag sa sulod is made new every day. Natanawa? Gibag-o sa matag adlaw. Atong makita dire, unsa sa sulod, sa atong mga espiritu, sa sulod nato, nga kita gibag-o adlaw-adlaw. Ang atong pagkatao, meaning ang atong pagkatao sa sulod, gibag-o sa Dios. Hello? So atong tan-awon kini sa Greek. Ningon dire, yet the inner man is renewed day by day. Ang Grego nagpasabot nga ang sa sulod nga tao, the inner man, sulod nga tao, gibag-o sa Dios adlaw-adlaw.
kitang tanan adunay sulod nga tawo. Kitang tanan, moingon ka nga tawo ka, aduna kay inner man. Hello? Kining atong lawas outward lang ni. Sa gawas lang ni. Makita nimo nga tigulang na, nangulubot na, nanguyos na, ang atoang mga unsa ni? Skin, panit. Di na madahan og bikibelo. Di na madahan og botox-botox. Ang outward. Apan ang inside, gibag-o ta sa Dios adlaw-adlaw. Gipakusog ta sa Dios adlaw-adlaw. Mao ni mas importante mga igsuon. Hello? So kini ato makita, na kining tanan adunay, kitang tanan adunay sulod. Sulod sa atoa, kini nagpunting ang atoang espiritu. Sa sulod nato adunay espiritu. Adunay kalag. Hello? So dili lang ta sa gawas nga tawo, apan adunay sulod nga tawo sa sulod. Sa matag usa ka nato nga kinahanglan natong bantayan. Ang atong bantayan, unsa man ang naa sa ato ang sulod, atong siguraduhon, nga unsa man tong naa sa sulod, mabag-o kini kada adlaw. Hello? Ingon niini ang ato ang Kristohanong paglakaw. Dili man lisod, mingon nga, lisod ang usa ka Kristohanon. Grabe ang standard. Now, kung maingon kag lisod, adto na lang kas kalibutan. Wa may mutan-aw nimo unsa ang imong standard. Di ba? Dili lisod mga igsuon. Kung ang atuang sumbanan, ang pulong lang gyud sa Dios. Hello? Sumao ni nga ang atuang Kristohanon nga paglakaw, kinahanglan nga adunay pagkausab ug pagbag-o sa kalag ug espiritu. Karon ang pangutana, ang ato bang sulod, ang ato ang inner man, ang ato bang sulod nga pagkatao, na bag-o ba kada adlaw? Hello? Mao ni pangutana. Sa atong paglakaw, isip Kristohanon, na bag-o ba ang ato ang sulod kada adlaw? Kita adunay sulod nga pagkatao, nga atong bantayan, nga kinahanglan, anaa kanunay ang presensya sa Dios. Mao ni ato ang bantayan. Isip Kristohanon, atong bantayan kanunay. Bisan pa ka og 10 years, 15 years, 20 years, 30 years nga Kristohanon, atong bantayan ang atuang inner man, ang atuang kalag, ang atuang espiritu, ang presensya sa Dios, atong siguraduon nga naa kanato. Hello? Kabalo mo ako makasubo. Kinsay nagtanaw og Daystar? Nagtanaw mo og Daystar? Tanaw og Daystar? Wala na? Kinsay nagtanaw og Daystar? Wala ang kining, unsa to kanang TBN? Wala namang good ang TBN. Ang pinakakusog na Christian organization, ang Daystar. Nagsugod ni siya 1998. Ang TBN, maon gina sa una, katong kuan, naman di si benihin gud sa una, sa TBN, di ba? So, katong naa sa mga pastoral meeting katong sa COP, masulti naman ako no nga COP kay friend na gud ta. Di ba? Friend. Close friend. Okay, so masulti ni na ako ni. Ningon man gud sila mga pastor sa Manila, ningon sila nga ay shocking kuno kay kanang abi nimo nang sa TBN, di ba? Kanang murag hay kayo sila nga hallelujah, ana. Abin mo filled sa Holy Spirit. Di ba? Tinuod man, di ba?
ang atong tan-oy feel good sila sa Holy Spirit. Dili man ni pangdaot. Kay gisulti man gyud nakita man gyud nila no. Hala sa ilahang hotel di ay daghan mang mga alak. Una mo atubang sa kamera Unya, di ba kita kay syempre man of God good na, di ba? Di ba? Na-shock mo? Di na lang na ako isulti oy. Ha? Ipadayon. Interesado kay sila. Ala, nagmarites ko. Dili man ni marites kay gisulti man gyud nakita man gyud nila. Ningon dili mi makatuo pag sulti sa dito sa Manila ba ningon sila nga ako magduda man ko, di jud ko ingo. Tinuod kaya ana, tinuod kaya. Pero mga igsoon, gospel man gud na, pulong man na gud sa Ginoo. So bisan pa og naay nabuhat nga dili maayo, mulusot gyud ang pulong sa Ginoo. Gamiton lang gyud gihapon na sa Ginoo. Hello. Ingon ana man gud ka gracious si God. Pero tanawa nawala. Natingala mo nganong nawala? Unya sunod ani kining Daystar. Actually wala na ko nagatanaw aning Daystar. Pila na katuig. Kay ngano naanap yung nagsulti sa ako nga ay kuan manggo daghan diya mga preacher nga mo na niingon si niingon siya nga watchful daw kung unsa ang atuang tan-awon sa TV. Bisan pag Christian daw na watchful daw ta kay ngano wala man ta kaila sa ilahang kinsa sila. In public kaila ta, pero in private kanang naana sila sa ilahang balay. In private ba wala na nakakita. Kinsa sila. Pero ako mingon ko nga dili ko dali mga tuo. Pero mura ko pag magtan-aw ko naingon ko nga mura jud na jud ni murag insakto gyud. So daghan kaayo nga mga ang tawag ana kay televangelist man, di ba? Televangelist nga sa una nga mao jud to akong tan-awon. Pero mga 1 year, mga 1 year na. Nindot man kaay mawali. Mabless po ka. Word of God good, no? Kailan naman siguro mo kay TD Jakes? Ha? Nindot kaay siya mo encourage. Nindot kaay mo wali. Pero, kuyaw man pod. Kuyaw. Kuyaw ang nahitabo. Naapay daghan nga ako jong gi-follow. Naingon siya nga mag-step down siya. Tigulang na siya. Mag-step down siya sa ministry niya katong papa gani adtong naa sa Priscilla ba? Katong papa ni Priscilla. Mag-step down kuno siya. Ngano mo siya mag-step down? So murag matingala na lang ka. Daghan kaayo karon mga televangelist sa Daystar. Nag-step down tungod sa immorality. Mismo ang leader sa Daystar. Immorality. Kaning leader, kaning founder. So atong makita mga igsuon, ang atong expectation, taas kaayo, di ba? Taas kaayo. Mga igsuon. Mauna importante. Kitang mga senior, taas pod ang expectation sa mga mga kabataan sa atua. Nga kita mamahimong good example sa ilaha. Nga kita kung mawala sa kalibutan, naatay legacy. Hello, maayong legacy.
makasubo nga maapil manggod ang mga tarong. Hello mga igsoon. Maapil ang mga tarong. Mga naninuod nga nangalagad gyud sa Ginoo. Ngano kaha ang pangutana ana, ngano kaha nga well known sila all over the world, naa sila sa TV. Dagko kaayo ang ilang mga ministry, gitawag sila og mega churches. Ngano? Kay balo ba mga igsoon? Tungod kay napasagdan nila ang ilahang kaugalingon. Dili na nila kinahanglan og Ginoo sa ilahang pagwali. Di na kinahanglan nila ang presensya sa Ginoo. Ngano man, maayo naman kayo silang muwali. Maayo na kayo silang muwali. So mauna nga kita isip mga Kristohanon as a senior no nga kita tan-awon pud ta sa mga kabatanunan nga maayong example ang atuang paglakaw, ang atuang pagkinabuhi diha sa Dios. Nga kinahanglan adlaw-adlaw baghuon sa Dios ang atuang kasing-kasing, our inner man, baghuon sa Dios ang atuang kasing-kasing. Ingon man nga atong pangayoon ang presensya sa Dios kanunay. Aron dili ta maligas. Kasabot mo ligas? Ha? Aron dili ta maligas. Kinahanglan anaang presensya sa Dios. Ang balaang Espiritu Santo matag adlaw kanato. Kay ang Espiritu Santo ang mo-convict kanato. Kung tama ba, insakto ba ang atuang paglakaw, ang atong pagkinabuhi, isip Kristohanon. Mao nang importante gyud ang presensya sa Dios sa atuang kinabuhi. Dili nato ibaliwala ang presensya sa Dios sa atuang paglakaw, sa atuang isip Kristohanon niining kalibutan. Daghang mga babagdag as a Christian, daghang mga challenges nga mga magpahunong kanato, ingon man nga daghang mga tentasyon no nga magatintal kanato apan kung naa ang balaang Espiritu Santo kanato panalipdan ta nga kita mahimong moingon ta kung mawala ta sa kalibutan, makaingon ang Ginoo, well done, good and faithful servant. Hello? Mong dili nato kalimtan bisan pa pila ta katuig nga Kristohanon. Bisan og every Sunday na ata diri sa simbahan. Nagtan-aw ta online. Pila ta ka tuig nga Kristohanon. Kinahanglan gihapon nga kita total dependent on the presence of God. Sa Ginoo lang gyud. Amen. Kay mahimo man nga maingon ta, hallelujah. Mahimo man nga maingon ta nga sa gawas, di ba? Sa gawas atong makita, uy, nindot kaayo. Mayo lagi siya muwali. Pero ang atong kanunay nga sutaon, deep sa ato ang inner man, naa ba ang presensya sa Ginoo? Oo, sa gawas lang to. Mao na mga igsoon, ang ako ang challenge nga, kita gyud, kita ang maghimo og panahon nga mangayo sa presensya sa Dios matag adlaw. Nga baghuon ta sa Dios, magdepende ta sa Dios matag adlaw sa atong pagkinabuhi, sa atong paglakaw diha kang Kristo Jesus. Amen. Amen. Mao na nga kinahanglan nga atong pakanon ang atuang kalag sa pulong sa Dios. Nga ato siyang anad ka na imong simbahon ang Dios matag adlaw. Anad ka nga ikaw makipag-istorya sa Dios matag adlaw. Nga dili malabay ang usa ka adlaw nga wala man lang ta nakapasalamat sa Dios. Amen.
Matag adlaw, muduol ta sa Dios. Bisan kag naglabak ka, naligo ka, no? Di ba? Daghantang masulti sa kamaayo sa Dios. Ang ato alang breath, ang ato alang gininhawa. Di ba? Di ba kung ano na siya blessings na nagikan sa Dios. Amen ba? Mao na nga dili nato matukod ang atuang kaugalingon nga lig-on kung walay tabang ang balaang Espiritu Santo ingon man ang pulong sa Dios sa atuang kinabuhi. Mao na nga kinahanglan matag adlaw atong imbitahan ang naalang diha ang balaang Espiritu Santo ang ato alang buhaton nga ato siyang imbitahan. Balaang Espiritu Santo hatagi ko, giyahi ko karong kabuntagon. No, sa imuhang kaalam, sa imong pasensya, di ba? So usahay na dili ta kontento apan balaang Espiritu Santo isatisfy ko. No, so mao na nga atong pakanon ang ato ang kalag sa ato ang sulod. Mahimo man tang magpanindot sa gawas. No? Mahimo tang magpaputi sa gawas. Mahimo kayo na, pero ang ato ang sulod, kumusta ka ha? No? Mao na nga kinahanglan sa matag adlaw muduol gyud ta sa presensya sa Dios. Kay mao ni magpabag-o ka nato. Amen. Kinahanglan nga mabag-o ta sa ato ang panghunahuna. Sa atong paglakaw isip Kristohanon mabag-o ta sa ato ang panghunahuna katong mga negatibo nga mga butang atong ibutang nga positibo. Ingon man kinahanglan nga mabag-o ang ato ang pamatasan, ang atong mga gawi, ang ato ang mga kinaiya. Kinahanglang mabago ang ato ang mga taras. Kasabot mog taras? Ha? Ha? Batasan. Taras, labi na sa ato ang mga igsuon kang Kristo. May nga munta, igsuon nato na. Pero atong dautan, atong libakon, tangtango nato na mga igsuon. Hello? Kay kung ingon ana paghihapon ng atong gawi, ingon ana paghihapon ng atong taras, nagpakita lang kini nga kita nagpahiuyon sa kalibutan, sa standard sa kalibutan. Kung sa una nga dili ka Kristohanon, dili ka kabalong magpasaylo. Alo, kinsa diri ang sa una? Katong dili pa mo Kristohanon, dili gyud mo kabalong magpasaylo. Taas ang kamot. Ako number 1. Bisan patag magkabanggaay, dili gyud kanako pasayloon. Kanang batasana usahay mo andar biya na. Kasabot mo? Mo andar ng batasana bisag pila na ta katuig nga Kristohanon? Hello? Katong di pa ko born again. Patay kung patay. Ana ba? Patay kung patay. Waiting ganay, wag tingnan, hangtod mamatay. Ana magyud na. Hangtod mamatay, di magtingganay. Pero pag ka-born again na, gibago naman ta sa Ginoo, dili ta perpekto, pero gibago naman ta sa Ginoo. Unsa man, mao ba ta gyapon? Di ba dili ngano man makonsensya biya ka. Di ba? Naabay magsulti sa imuha nga, uy, gibago na biya ko. Wala, automatic na. Ang balang is, kulbaan ka kung dili ka magpasaylo. Kasabot mo? Nakasabot ha? Na-feel na ninyo? Di ba kulbaan ta kung dili ta magpasaylo, di ba? Kung maglagot pud ta, kulbaan pud ta. Kay ngano man, gi-check ta sa Holy Spirit nga, dili na maayong pamatasan. Isip, gibag-o na, isip, giluwas na ni Kristo. Karon, kung ingon ana lang gihapon, kabalo mo nga kaning pamatasan, mao na imuhang weakness,
kanang kung suko ka, nya suko ka saya. Dili na ako na siya tinggan, bisag born again na ka. Di na ako tinggan. Di na ako natinggan. Pero ako, isog man jud ko nga pagkatawo, no? Nga bisag hangtod mamatay, di nagyud ako, no? Di gyud ko makipag-istorya, ana. Di nagyud hangtod mamatay, di. Pero pagka born again na ako, murag, ako po, matingala po ko. Uy, Ginoo, gibago de ko nimo. No, gibag-o. Tinuod. Ako dili ko dali magpasaylo. Pero karon nga na born again na makapasaylo na ko. Hello, ana ba ta? Makapasaylo ta? Wala ta nagpahiuyon sa standard sa kalibutan, igsuon. Kung ingon ana ta, kung magpabilin ta nga dili ta magpasaylo, apan mo ingon ta nga, ako born again ko, ako Kristohanon ko, 40 years na ko nga Kristohanon, pero dili ka kabalong mo pasaylo, dili lang gyapon ka magtingog-tingog sa imong igsoon, sa imong amiga, sa kaubanan nato diri sa church. Igsoon, mahadlok ta pag rapture kung mauban ba ta o dili. No? Maulang ba? Ang ako ang rason, maulang ba na ang hinungdan nga dili ko ma-rapture? Usik biya. Kung di ko ma-rapture nga dugay biya ko nga. Lord, Ginoo ko, pasaylo ako, baghuag yung ko, Ginoo. Kay gusto na ako nga ma-rapture ko. Hello? Mo na atong tumong. No? Mo na nga kita magpasaylo. Hello? Kay kung dili, naalang, nagpuyo lang gihapon ta, no? Nagpahiuyon ta sa standard sa kalibutan. Atong basahon ang Jude 20. Jude 20. Asa man ning Jude 20? At tumos Revelation. Una sa Revelation. Jude, but you, dear friends, build yourselves up in the most holy faith and pray in the Holy Spirit. Ang buot pasabot ni ining build yourselves up, makapalig-on, no? Makapalig-on sa inyuhang kaugalingon. Unsa mang buot pasabot ani sa Grego, naa sa gitawag og present active tense. Present active tense. Nagalihok. Ang hulagway niini, ang picture niini sama sa pagtukod sa bag-ong balay. Picture. Nana. Maunay picture o hulagway sama sa pagtukod sa bag-ong balay. Busa, imong siguruduhon nga ang imong balay, nga imong gitukod, pag-usab, matag adlaw. Di ba, dili man ingon dayon nga, atop dayon, haligi, atop dayon, di ba? Hinay-hinay man na. Hinay-hinay, imo sa palig-unon ang foundation, di ba? Una nimo ibutang ang haligi, imong buhusan. Butangan nimo na og kining bakal, di ba? So, every day, naa kay mahuman, hinay-hinay, naay nausab, matag adlaw sa pagtukod nimo sa balay. Karon imong himuon, nga kanang balay usa pagbag-o sa sulod nga pagkatawo sa imuha adlaw-adlaw. Again, moingon ko nga kita Kristohanon ta pero dili ta perpekto. Why perpekto? Why makahukom? Why maka-judge? Moingon nga perpekto ko. Why makasulti nga moingon ka nga perpekto nga ka nga Kristohanon. Wala. Kay ngano man, hinay-hinay, sama anang balaya, hinay-hinay nga gitukod. Hinay-hinay nga pagbutang og mga bungbong, pagbutang og haligi, pagbutang og atop. Ingon ana ang ato ang kinabuhi. Hinay-hinay nga gibag-o sa Dios matag adlaw. Mao na nga dili ta manaway. Hello, dili ta manaway. Naunsa man na siya. Ngano man na siya. Di ta manaway. Ngano man. Hinay-hinay nga gibag-o ta sa Dios matag adlaw igsoon. Amen ba? Mutuo ba mo ana?
Kini usa ka kanunay nga butang nga kinahanglan nga mahitabo sa atoang Kristohanong paglakaw, ang pagbag-o, ingon man pag-usab sa atoang hunahuna. Dili kini mahimong kanang tigulang, no? Nga nangliki na, no? Nangliki na. Apan kanunay nga ginayo kanunay sa kahimayaan. Ngano mang buot nato magbag-o? Ngano mang buot nato nga baghuon ta sa Dios para bana sa imong kahimayaan? Para ba daygon ka sa mga katawhan? Kita buot magbag-o. Kita buot mag-usab para sa kahimayaan sa Dios. Amen. Amen. Wala tay ipasigarbo nga atoa kay ang Dios lang gyud ang nag-usab kanato. Amen. Ang katuyuan niining tanan mao nga kita kanunay nga magkinabuhi sa pabor sa Dios. Nga nahibalo nga giuyunan nga ang iyahang kabubuton maayo nga makapahimuot og hingpit. Akong basahon ang Romans 12:2. Pangulahi nga scripture. Don't copy the behavior and the customs of this world, but let God tuguti ang Diyos. Let God transform you into a new person. Tuguti ang Diyos nga baghuon ka, usbon ka, ngadto sa bag-ong tawo. By pamaagi, by changing the way you think. Natanawa? Baghuon, usbon ang imuhang panghuna-huna. Then you will learn to know God's will for you. Mauni, igsuon. Imong makbawan, imong makitaan nga ang kabubuton sa Dios para kanimo. Unsa man ang kabubuton sa Dios, ningon diri, which is good. Ingna daw, good and pleasing and perfect. Natanawa, pleasing. Hallelujah ba? Mauna ang kabubuton sa Dios sa matag usa ka nato. Mauna nga buot sa Dios nga kita bag-o ang atoang inner man, ang tao nga sulod sa atoa. Ang atoang kalag, ang atoang espiritu bag-o. Kay buot sa Dios nga madawat nato ang iyang kabubuton, ang kabubuton nga maayo. Tungod kay maayo siya nga Dios, maayo ang iyang kabubuton kanato. Ingon man pleasing. Kaaya-aya sa Tagalog, kaaya-aya, hindi ko kabalo sa Bisaya. Ha? Kahimutan. Kahimuot. Hallelujah. Woo. And perfect. Dili kulang ang kabubuton sa Dios sa matag usa kanato. Ang pagkahimuot sa atoa sa Dios perfect. Hingpit. Tibuok. Hello? Hello ba? Nadasig ba mo sa pulong sa Dios? Mauna ang igsoon. Hallelujah. Mauna nga kinahanglan sa Dios nga sa atong pagpuyo, sa atong paglakaw sa 2025, atong baghuon kanunay ang inner man. Ang pagkatao sulod kanato. Bagho nato ang atoang hunahuna. Atong ibilin ang 2024 nga dili mao. Dili nato dadon ang mga bagahe sa 2024 nga dili maayo. Ato na nang ilabay. Unsa may nahitabo diha sa 2024, humanana. Naa nata sulod sa 2025, ang 2025 ang mas importante. Amen. Mauna nga atong tugutan nga ang pangalan sa Dios ug ang Dios ang mahimaya sa atoang kinabuhi. Nga kung kita kanunay mangayo sa presensya sa Dios, ingon man magpuyo sa presensya sa Dios.
Sa tabang sa balaang Espiritu Santo, ingon man sa pulong sa Dios, kita mga ligon, kita mga usab, kita mabag-o. O ingon man, kita madaugon nga Kristohanon, kang Kristo Jesus. Amen. Na-bless ba ta? Amen. So manindog ta. My strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower. Hallelujah. My very present help. You are my shield, my strength, my portion. Sa atong pagkinabuhi o paglakaw sa Dios karong 2025, timani nga ang Dios ang imong kusog, ang Dios ang imong proteksyon, ang Dios ang imong tabang, ang Dios ang imong paglaom, ang Dios ang magpadalangin kanimo matag adlaw. Kanunay ang Dios, ang presensya sa Dios magauban kanimo. Dili kaniya pasagdan, dili kaniya biyan. Apan ampingan ka ug amumahon sa Dios, iyang ipakita na ikaw pinili ug pinalangga sa Dios. Karong 2025, imong makita ang kamot sa Dios nga mulihok diha sa imuhang kinabuhi, diha sa imuhang sitwasyon. Hallelujah, hallelujah. Oh, daghang salamat o Dios nga kanunay kang magauban kanamo o Dios, ug himo-imoon mo kaming mga madaugon, malampuson sa tanan namong pagabuhaton. Daghang salamat o Dios sa imo ang pulong karong kabuntagon. Aniya kami sa imo ang atubangan. Nag-ampo o nangayo o kausaban sa among mga kinaiya, sa among mga panghunahuna, sa among mga pamatasan. Ginoong Dios, hallelujah. Among gipangayo Ginoo ang imo ang gamhanan nga kamot, nga padayon, nga muhulma sa among kinabuhi iisip Kristohanon, nga ikaw ang mahimaya sa among kinabuhi Ginoo. Daghang salamat o Dios nga wala mo kami pasagdi sa 2024. Apan imo kaming gihimong madaugon, gihimo mo kaming mga malampuson. Daghang salamat o Dios sa imong mga panalangin nga imong gibubo sa imong mga katawhan. O karon sa 2025, among masinati, among makita ang giya sa imong gamhanan nga kamot sa among kinabuhi o Dios, sa among mga buluhaton. Daghang salamat nga ikaw ang magauban kanunay. Ang imong presensya ang magagiya kanunay. Ang imong presensya o Dios ang magpalikon ka sa matapos sa kanamo ingon man nga maghatag og proteksyon nga dili kami maligas niining
standard or pattern sa kalibutan. Akpan, Ginoo, imo kaming paligunon diha sa imuhang presensya. Na imo kaming kanunay pandungan, o Dios, sa mabalang Espiritu Santo sa imuhang dugo, Ginoo. Daghang salamat. Aniya kami, o Dios, nagasimba, naghalad, ingon man naghalad sa amuhang gugma diha kanimo. Tungod kay angay kang higugmaon, o Dios, walay lain nga mahimaya sa amuang kinabuhi kung dili ikaw. Among ampo, Dios, nga imong paligunon. Imong paligunon ug imong usbon, Ginoo, ang matag usa kanamo. Daghang salamat, o Dios, karong kabuntagon sa imong mga pulong nga nagahagit nga magpuyo sa imong presensya. Sa balang Espiritu Santo, sa imuhang pulong. Daghang salamat nga imo kaming tabangan, o Dios, sa among pagpuyo sa 2025. Ug imo mo kaming ubanan sa 2025. Sa sulod sa 12 ka bulan, ikaw ang magauban kanamo, ikaw magaamping kanamo, ikaw ang magaamuma kanamo, ikaw ang magagiya kanamo, ikaw ang magpalig-on kanamo adlaw-adlaw. Kang sulod kang Kristo Jesus, daghang salamat, o Dios. Simbahon ka, halaran ka. Amen ug amen. Hallelujah.